si Berne kay Giyuhaw. Uyog daw sila ni Megot Sarles, dali-dali dayong ko elis. Na daw sila dito sa Arbab, kay si Berne gibulagan og uyab. Gusto daw siya mag-ubog, ang resulta kay nangatulog. Uwa, wa, waway tulganay. Di ni balay. Ato ugbal, imbes magubog, ego radiay. Dito matulog, ay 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 ay. Sunod tagay sa walwal na pudme, nindot daw dito kay kanta libre. Perting siya ug sa mga ubog, niya to sa daplin ug nakatulog. Wah, wah, waway tulganay. Di ni balay. Ato ugba, imbes magubog, ego radi ay. Dito matulog, ay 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 ay. Sunod tagay dalakog banig, aron nigo na lang ihanig.